station. Ngahugot nga seguridad ang ilang ipatuman sa sunod-sunod nga aktibidad sa siyudad sa Tagum sama sa formal nga pagpasiga sa Giant Holiday Tree karong Nobyembre 21 sa gabi ug ang naglaing-laing aktibidad atol sa pagsaulog sa pista sa Dakbayan karong Nobyembre 23. Sumala ni acting nga Chief of Police Police Lieutenant Colonel Frederick Delis sa tumong nga masiguro ang paghatag og seguridad sa katawhan. Nag-augment kini og dugang police personnel gikan sa Provincial Police Office, First Davao Norte Police Mobile Force Company, SWAT team ug usa ka team gikan sa Regional Mobile Force Battalion nga nagpahigayon og pagpatrolya og checkpoint. Para preparation ni sa atong piyesta. And during piyesta yun mismo is full force ni siya. So halos magdoble ang atong preparation na tungod kay daghang tao maabot. Mato di Police Lieutenant Colonel Delis, ning kasamtangan adunay dulaan na 50 ka mga personahe gikan sa naglaing-laing elemento sa kapulisan ang naghiusa alang sa preparasyon sa kapistahan ni Kristong Hari apan adlaw mismo sa pista. Full force na ang kapulisan o dublado na ang ihap niini. So naay mga random checkpoints nga paghimuon. Adunay poy kaning ang atong motor cops no nga magtuyok niya gidungagan nato atong bill gipadala tag isa ka mobil gikan sa PPO para mahimo ng upat ka sektor magtuyok nga mobil diri sa Tagum City. Dugang sa opisyal nga lauman ang pagpahigayon og random checkpoint. Samtang adunay mga motor cops nga maglibot-libot sa Dakbayan sa tumong nga makabaton og kahadlok ang mga daotang tawo. Naapagitay mga additional nga mga intel operatives nga gipadala diri para sa covert monitoring po siya. So tabang po nagmonitor kung kinsa tong mga personalities nga misulod sa atong area para masilyo nato o mabantayan natong maayo ang Tagum City. Giklaro usab sa hepe nga hugot nga dili ang pagdala og ilim ng makahubog og deadly weapon. Hilabi na dool sa ganting Christmas tree. Di na uman ang pagdagsa sa mga tao kundi makita usab ang presensya sa otoridad. So nagya po tay mga patrollers no nga ibutang anang area para ma-satisfy ba ang katawhan o makita nila nga safety sila during that time. Kay I'm sure perting daghana gyud mga butan nga tawo tan-aw ang lighting sa atong Christmas tree. Sa pagkakaroon gigarantiya sa opisyal nga luwas ang siyudad sa Tagum alang sa mga buot mabisita atol sa daghang kalingawan karong Christmas season. Saglit, manageable matud pa og peaceful ang peace and order sa Dakbayan. Para makita og maabot ang ambisyon, dapat tinaw pinaminti ato ang vision. Mag-Vision X Plus soft gel capsule adlaw-adlaw alang sa nakahiusang Pilipino para sa Pilipinas. Katropang Larsanyol, XFM News.